Paitan ning way kwarta eh. Hai. Naapoy lupi, lamit ta kay kaon. Hasta pong tag-asa na pagilang pinig nagpuyo. Pagka na lang kayo agad. Adto ang utos paring Marvin may basira to'y kwarta. Hilang utos Camilio kaya may na lang natin pang palit-palit og tuba. Di maggawa mahurot og palit og tuba sa Camilio. Banta na kayong lubihan. Saan ang ganyan kinabuhi? Saan kubriyan na kayo na to? Kaon naman kitag saging ano. Naingon tanis baka nga. Kita kinabuhi Oo. Kung sa kaya itong dapat mahimo ani. Nga. Nakoy mga kumpare. Pailala ko sila. Nato ko. Himan-himan, gakaon na dahil ko nga rin og lubi o sabi. Balita eh. Saan ko naman kinabuhian eh. Nga pala tagtrabaho ay mudawat. Putak ka na dito high school. Ultimo pagsulat akong pangalan. Pangalan pa sa kong klas sa umang isulat. Basta na. Balita kita ang kinabuhian eh. Nairilo na ko, di pa dawaton po nito kaya di naman mo tayo kung saan ka mo. Mag-antos ng gitaan at sikaw na. Ay Lord, nagay ko grasya, bisag di ko manarbaho. Batakon ko nimo. Batakon ko nimo grasya, ang makaon. Ano nagay? Yawa. Yawa, here's tayo. Pre! Na anong puli akong kumparing manghilamay kwarta? Nakitaan akong ikaw tabuat ni. Mailhan niya tang pobre ang kanahanan ni ba? Grabe ra ba pagpangilan ng dato ko? Ano? Basta may ato pre. Namo ito namon ta pre. Yung kan pre ba pre? Importante kayo ba mahiya man ako. Dali kay istirahan to sa imong problema basi. Abangan ta kasi mo mga problema. Dali. Man good friend eh. Mahilan ako ng kwarta ba kaya wala na ko kapalit ng bugas. Wala na to ba. Palikot sa depre, likot ya mag-istorya ta. Ako mga pre manghirap to ko ng kwarta ba kay wala na ko pangpalit og bugas o pang ana-ana to ba. Kon lang ba sa Camilio nang ta ba? Ha? Sa Camilio ra? Unsa naman ka pre nga nakabalor ra bigi ka sa kuha pre nga dili jud ka aprobahan sa bangko og kanang milyon lang akong withdrawal. Siguro makamulam siguro sa mga 10 million mag minimum sa kuang bangko pre bago na ko ma-withdraw. Sorry jud kayo pre. Ay pre Dili jud ko ka pangayo nang ginagmay nimo nga request ako nakabalo naman jud ka pre nga pertigin datuan ako. Million ginako adon-don ko gud agod mo ato ko sa umpos pre nay makakita na ko. Hawa ganis la tanan pinailam ko diri agod pre. Kana lang pre ako nimo manghilam kwarta pre. Sige pre mo balik lang ko ugma pre kay kuasa ko to kuasa mo una mo utang mo kanimo 10 million kay minimum man kanimo 10 million. Balik lang ko ugma ha. Sige pre balik lang ugma pre kay tiwas pa ko pamahaw. Nami ganda dito ako ang nagaluto ko dog. Kuan papalit ko gamay litson, gamay na lagi dito ka pangagdak ng kaon pre. Gamay lang mo kay sa to nya dili. Kan ko gamay na lang kay budget mo na akong kinaanggod. Balik lang pa pre, ug una na sa to. Iya yan yung pare, litson naman di pre, balik na ko ma pre. Oh sige. Sige pre, balik lang ba. Sige pa pre. Okay, balik lang. Grabe ka bot-botungan ni pare. Kumpalo ako na nagkaon dito yun. Ilang ka sa inistoryahan nga mura pa nagkusa. Arid anak ko diri. Diri tabi man ni ita diri ah. Ay bangag. Ang tiwas ang pare sige. Ang lang kwarta nga. Wala mo kita on. Sige nagpagbulo. Na. Tanawa ra gud si pare. Ingon paglitson. Sagi nga naman diyo lubi ang gikaon. Pagkabot butong na gid mo pariha ka. Pisting pare dito. Sige ba ang panghula mo kwarta nga. Oh! Saging dunot ang ginatong gikaon. Alam mo lamang bata kwarta. Di atay ning tawhanan ni. Di ito man nga ato sige panghulang kwarta wa ilis-ilis. Pagka ni para yun.
Wa pay kwarta. Pagkapangbut-buto na. Pare gado. Nalang yun. Garaan pa kayo. Kapag pinangungingon nga 10 million ang ipautang sa kuha. Nagkikaon sa saling nga bayaw. Ang lubi. Saluhan. May saluhan ba? Pre! Pre! Ha? May kabot mo to niyo ba? Kaot ka, magtaging mo ng unggoy! Hapit matulog ang panit! Pagkero pre! Saan mo ng unggoy? Kwartahan mo na ka! Mag-practice ako, pre! Practice ka unggoy! Dali, pre! Mag-practice ako, pre! Ingaw ka pre, kwartahan ka! Lingkod siya, pre! Lingkod siya! Kung rin ko to, higam ka ka lupin ko. Ah, pre! Kausap nyo! Ano ba pre? Dessert na, pre! Dessert! Dessert? Dessert, ingali pre? Iyawan mo dessert, ingali lagi mo, bukan ano mo yun, kipong pre, kaya ka! Palitan doa! Dali, mga utag lubi! Dali, mga utag! Yawa ka naman. Sinatawa tayo. Dali, dito sa bati, kabalo mo kung bati giwa. Kasi kung katawa ato. Magkatawa kung na umar-margo.